Taliwa sa pag-ulan nga sugod nga nasinati sa Cebu o ginahinay nga pagsaka balik sa water production sa mga dam, duna pa gihapoy deficit o kakuwang sa supply sa tubig dinhi sa Metro Cebu. Base sa datos sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD, naibanan og katunga ang dakong deficit sa water supply alang sa ilang mga konsumidor tungod sa pag-uwan nga nasinati na sa Cebu. Apan, padayon gihapon ang MCWD sa pag-distribute og tubig gamit ang water tanker aron matabangan ang mga apektadong lugar nga adunay pagnihit gihapon sa tubig. Lakip na niini ang Barangay Pasil sa Dakbayan sa Cebu ug Barangay Babag sa Lapu-Lapu City. So, as of yesterday, ang atong total production, abot na siya 276,282. Ang atong deficit, nag 34,718. So that is murag 30,000 better than the usual nga nag-deficit ba imig mga average of 65,000 cubic meters per day katong for the past weeks katong height pa gid sa El Nino. So karon mahugyo ni siya nga mo ni ang positive nga impact sa consistent nga uwan nga ni saka na gyud ang atong production, total production. Sa milabay nga mga buwan nakasinati og grabe nga kainit ang sugbo dala sa El Nino nga may resulta sa paghubas sa mga dam. Sa pagkakaron, hingpit ang monitoring nga gihimo sa MCWD sa production sa ilang mga dam ug uban pang water sources. Nagkanayon ang tigpamaba sa MCWD Minerva Herodias nga gisugdan na nila ang mga desiltation ug improvement sa mga dam aron mahatagan og solusyon ang maong problema. Aware man mo aning desilting efforts nga gitabangan mi sa Cebu Provincial Government. So katong desilting activities diha naka-help sa gyud to siya. So mo nang na-improve na gyud ang atong haklupan. Ang among buhisan aduna sa tay ongoing nga desilting activity until now kay wala pa man siya tubig so gidesilt sad siya didto karon. May pahimang no usab ang MCWD sa mga konsumidor nga maglikay sa pag-usik-usik sa tubig ug pag-report sa mga leaking aron malikayan ang pagsaka sa bill ug ang kakuwang sa supply. Karon panahon na kay sige na mag-uwan-uwan, kinahanglan mag-andam ta og mga baro, drum aron sa pagsahod na lang sa tubig sa uwan aron makatipig sa tubig sa inti. Kinahanglan ang imong mga hinugas imong hipuson og barel para ikapamubo og tanom nya ginaligo nga to gihapon di makasave ta kaayo. Karong ting-uwan giawhag sa MCWD ang tanan nga mga konsumidor sa pagdaginot sa paggamit og tubig ingon man ang pagsahod sa tubig uwan. Kini si Rickron Mejos, PIT Comm Intern alang sa MyTV Cebu.